Hello, mga ka-DJ, mga ka-listeners. Mayong adlaw, mayong gabi, kanatong tanan, no? Pagkaroon day, atong ipadayon ang laing sumpay ng sugilanon, o sa dili pa. Ako na basahon ni napipila nga nag-comment, si Isim. Salamat admin, minaw lang me while working. God bless you all. Salamat kayo, no, sa pagpaminaw, Isim. Ug shout out day, no, kang hugotirong vlogger. Salamat idol sa pagpaminaw. Amping diha dol, salamat kayo sa pagpaminaw, ha, usbon ko. Thank you kayo. O kang James Aguero. Hello idol, Manny Ondota. Salamat kayo no sa pagpaminaw, James Aguero. O karon mga ka-DJ, mga ka-listeners, niya ang sumpay ning sugilanon. Panugon, part 19. Nga lugar ng nawa. Oh, nakita na ang singsing? Kinsay nakakita, amahan? Si Arabella ang nakakita sa singsing asol. Si Ila? Kapanuway. Karon, DJ Max ayon na tamong upat. Kay may abot na ang panahon nga magdawat rin ang inyong masunod sa atong katigayunan. Apan sama sa naandan ang makakita sa singsing. Mao ang makakasiya ni ining maong mansyon. Isip bonus. Pamati kamong tanan kung mga sao. Adunay dakong kausaban sa mansyon sa umaabot nga pipila ka adlaw. Busa kamong tanan mag-aabot sa pagkausaban sa inyong mga trabaho. Mahayong gabi kanilang tanan. Mange. Gagaan ako sa akong kwarto. So Ila, ikaw nang tig-iyan ining mansyon. Din man mo makita ang singsing. Excuse me. Oy, gaga! Ayaw magtalit de! Ela! Pasag di na siya, Wilma. Babahi na gading katigiyonan ni Aman. Pero wa ko makauyon. Naanay bonus, Ela. Siya na ang tag-iya ining mansyon. Sakay lang una sa mga pangitabo. Ay pagreklamo rin. Dali. Manayon lang una ta. Down the road I look. Naunsaman ko. Uwa man ko makasabot sa kong gibati. Oh, kinsa na? Eric. So, Eric. Naunsa man ka? Anong milakaw man ka? Uwa ko makasabot sa kong gibati nga ako ang nabilan ni ining mansyon. Nga naman. Wa ba di ka malipay nga ikaw gyud ang nakakita sa singsing? Murag dalipay, pero mura sa gwa. Naglabi ang akong kabalaka, Eric. Unsa? Nga na nabala ka man ka? Mao na kini ang atong gipaabot, di ba? Ambot. Pero uwa ko makasabot.
Dili sa bawa sa kunahon ang gipanultis tiguang. Ang tulad ko. Nahibong kung anong wa man nalipod siyang kagalingon si amahan sa mga pasangil sa tiguang. Pero, unsa magid ka ang sa ni amahan sa maong tiguang? Carmela ang iyang pangalan. O klaro kaayo, nga doon ay nahitabo sa unang panahon nga nakapasuko ni Lola Carmela. Mituo ka bas yung gipasangil ni amahan? Ampot, wa ko mahibaw kung siya akong tuhuan. Buotan si amahan nato, pero wa mo sagot na mahibaw sa tinuod nga nahitabo sa unang panahon. Ay, pero Ella, unsa may plano mo kung makuha na nimo ang tanang katigayunan nga giandam ni amahan para nimo? Ampot, ako lang tingali ning ibalik siya. Pero kung unsa may buhaton nimo, mausa na akong buhat. Kapoy. Mata! Ikapoy ka? Joel, hubog ka. Tingali mo pa huway ka na. Madam, gusto na may gibati ni mo ron, ha? Karoon nga bahino na ni amahan sa iyang katigayunan. Paabot ang opisyal nga announcement sa abogado ni Don Faustino. Naibaw ko. Gikulbaan ka na rin, ha? Kaya naibaw na magyud ka na mapahawa kayo ng maong mansyon. Dagdagan pang oras, Joel. Wa pa tamahibaw sa sunod na mahitabo. Madam, Oh, kinanglan na ilisa ng biddings ni Don Faustino. ikaw mo yung nurse. Bahay mo pa tingaling ikay mo ilis ini. Ikaw yung sinaligan siyang mga butang binibra niya sa mansyon. Busa, ikaw yan mo ilis nini. Ustrong naman sa o. Madam, ganong kontra mami mo mga tao nga maduol ni amahan? Hino? Wa kay labot kung unsay akong tratamento sa mga tao niya. Kay baw ka, madam? Kung makuha na nako ang akong katigayunan, ako ni ibaligya. O ikaw, wa ka na unyay trabaho. Kung ako na ni mo. Kabugnaw na sa kagabion. Kamingaw na nga nahuman ang party. Makuha na gyud namo ang among katigayunan. Yes, dato na ko. Kwartahan ako. Oh, wow! Liya man di ay ang akong Prince Charming. Hello, Manny. May mo ba, miss? May kong tintala? Wa man ti ka tintala, good. Grabe sa di mo, uy. Hugaw ra kay kagkanaon na, do. Abi kay gitagad man ti ka, imo dahin kong inon nga, nanintal ko. Di lang ko ganagbabay nga una-unahon. Oh! Miss! Nagpaanggol ka. Abi ni mo, miss. Ganahan pa ko ni Miss Ila kay ni mo. Oh! Gusto na, miss, ha? Ha? Manayangay ni mo. Kinsulto ko ni mo da. Hoy! Yun sa lang si Wilma, ha? Oh! Uy! Joel! Gusto na namin mahinay ka na ni mo. Ay, paghawd-hawd din ha? Kami ang maabot nga tagiay ng depikitado. Ay, paghinambog, ya? Manny? Manny, o sinahitabo din eh. Okay na, miss. Wait, also. Balik na ko sa kwarto ni Don. Hambog to, Hana. Ha? Wilma, nga naman mo. Dawa, uy. Makalagot siya. Joel, nga nang imo magipasakitan ang nurse ni amahan. Nurse lang siya. Di siya angay manghinambog din eh. Buotan man sa kong tanaw ang nurse ni amahan. Mulaban ka niya? Kaya nakagusto man siya nimo. Hoy, pagbantay itong tawana, basin lugoson ka na. Joel! O, Tod. Unsa may gibati ni mo diha? Nga klaro naman nga ikaw ang makatag-iyay ning mansyon, ha? Wa man. Kuan lang, dili lang ko makatuo.
Kung ako pa ikaw, ila, imo ni baligya ang mansyon. Dayon, mamauli tas syudad, uy. Sita, lain-lain tagdapit, Joel. O gali mahitabo nga magkauban ta. Good night. Glass gini sa ila na. Agiton gini nga pagkalalaki. Noon sa ni si Joel. Action mo sa tagkabalaka. Oh. Uy, Wilma? Nga na nagbarog ka di ispultahan sa akong kwarto. Wa lang. Nga na di ay. Gidili na nimo ang pagbarog-barog din he. Abi kay ikaw naman gyud ang mabinlan ining mansyon? Wa na sa kuna-huna, Wilma. Gawas pa. Purag katuhuan dili ang mga desisyon ni amahan. Basin ugma, mausabin ko na huna. Og, ikaw di ang binlan ining mansyon. Imposible na kanya mahitabo, Ella. Besan saon, klaro na kaayo nga paborito yung kang amahan. Naliman ka? Ikaw na si Arabella? Ikaw ang nag-birthday karong adlaw? Paminaw na ako. Giango-ango na ginas amahan. Oh, Wilma. Ayaw rin pagsultik sama, ana. Pagbaton sa kulog respeto ni amahan. Ganang mo respeto man ko niya. Nadili man ko niya pinangga. So pakira manggod ka. Pero, o sa magituyo ni Manako. Oh, mangutanan lang ko. Kontinuod ba nga nakit-an na nimo ang singsing? Ako na nakitaan. Basi may gitunol ng amahan nimo ha? Wilma, naunsa man ka? Kalain pa naman ko na. Kay baw ka, mituobay ako sa gisultis ti Guwang. Nga bati gyud nagbatasan si amahan sa una. O tinuod gyud nga nakasa siya sa unang panahon. Kung unsa man ang sa ni amahan sa unang panahon, iyan na nang gibasolan. Nangayo na siya pasaylo sa tanan niya mga saop. Aw, may nang klaruhon ba? Pero, diin mang gyud na nimo makiti ang singsing. Sa ilawom sa liog sa manikin. Unsa? Sa ilawom sa liog sa manikin? As in, sa ilawom gyud? Oo. Nahinumdum ka nga nasuko ka nako. O gitok mo din mo ang manikin. Mautang higayon na nga nabali ang liog sa manikin. Og naibot ang iyang o. Og nakita ko ang singsing nga gituhog sa putaw nga nagsumpay sa o sa manikin si ang lawas. Oh, kun mao, ako ang nakaingon nga nakita nimo ang singsing? Kay gitok mo man ka, di ba? Gitok mo ka paingon sa manikin. Maingon-ingon gyud. Kay kun wa pati ka gitukmod sa manikin, hangtod karon dili pa na mo gawas ang maong singsing, dili ba? Mao ka na. Oh, kun mao na, Ako ang angay nga man nag-iya ining maong mansyon. Kaya ko man ang nakaingon nga nakitaan ka ng maong singsing. Ha? Ako ning ireklamo ni amahan, bi. Dako kong kabahin sa nahitabo sa pagkakita nimo sa singsing. Gani, ako gyud ang nakaingon. Busa, ako ang angay nga mahatagan og bonus og dili ikaw, Ella. Ireklamo na niya amahan. Oo, ugma. Ako magyuning ireklamo. Wilma? Sayo ako ni mong nagmata. Asa man ka? Mag-jogging. Ayaw na pag-jogging. Ha? Nga naman? May ireklamo ko ni amahan. Unsa man na? Joel, ako ang angay nga makadawat sa mansyon. Kay ako ang nakaingon nga nakitaan ang singsing. Usa? Mao ka na ang tinuod, Joel. Ako ang angay nga makadawat sa bonus nga mao kining mansyon og dili si Ella. Ngano man kuno, bi? Tungod kay ang singsing natago sa ilawom sa liog sa manikin. Kuno na, si Ella lagi nakakita. Pero wa kini makit ini Ella kun wa pa nako siya gitukmo didto sa manikin og natumba ang manikin. Nabuwag ang usa manikin og diha sa ilawom sa liog ang singsing. Kitaguan. Usa? Unsa man sa imo hunahuna? Dili ba husto ko sa akong hunahuna? Ako ang nakaingon nganong nakitaan ang singsing. Ako, Joel og dili si Ella. Gusto ka, pero unsa may plano ni Moron? Aw unsa pa? Kinahanglan mahibaw si amahan sa tinuod.
Unsa? Mi-claim si Wilma nga angay siya nga maoy hatagan sa mansyon. Oh, og murag gusto siya. Tungod kay dili na ko makita ng singsing. Kung wa pa din niya itukmod. Ug gusto siyang moreklamo kang amahan, mao ba? Mao gid ang posible nga mahita ko. Oh, unya, unsay una-una mo? Okay raman ko kon magtunga mi sa mansyon. Ela, buotan ka. Sayo na nimo duwaton. Pero kung unsa mi mahukman ni amahan, mao gyud na ang matuman. Wilma, andan na kasi mo isulti niya man. Ha? Oh, Joel. Kinahanglan may bawas siya sa tinuod. Okay, sige. Dugaya mga bli. Oh. Si amahan, may tuyo si Wilma kang amahan. Tawag siya. Nagmatam lagi. Si Ma'am Wilma o si Sir Joel doon. Sod mo. Eric, misud sila si Wilma ug Joel sa kwarto ni amahan? Sigurado na jud ko nga ang bahin na sa singsing ang ilang tuyo. Mangandam na lang kung daan kun unsay hukom ni amahan. Inuon, may madawat man jud ka ana. Ikaw, Eric, unsa na ako nimo ang imong madawat? Wa ko mo na Ela. Bisan unsa nga ihatag ni amahan, akong dawaton. Ako sab, okay na nako kun kining mansyon na lang iyang ihatag nako. Dako kaning mansyon Ela. Nagkinahanglan lang kini og dakong maintenance. Mausap. Palitan na lang ni. Ha? Tuod, hain mo na akong cellphone. Nyara. Taguin ha. Dagan nagkuha nga importante kayo. Salamat. Dili na ko papaso ng tanang nakuha din Unya, relax ta karon. Kay dili naman ta mangita anang singsing. Naa naman na sa imong tudlo. Ngano ka hang hauman kaayo na ako ang tanang gamit, Arabella, no? Ha? Tinuod ka? O lagi, haom kayo na ako ang tanan. Ang tanan yun. Hangtod na ning singsing. Na timing lang yun na. Karon, ay ko yung ninyo gawa naman mo makapaabot nga akong tawgon. Si Wilma ang dunay gustong isulti ni mo amahan. Ako lang siyang giubanan kay murag doon naman sa si punto. Isulti nga ang imong gustong isulti, Wilma. Amahan, kuan. Ang singsing ba nga gisulob ni Ella? Unsa man ang bahin sa singsing nga nakitaan ni Ella, Wilma. Ako mang gyud ang nakaingon nga nung nakita ni Ella ang singsing. Unsa? Maugid ka na ang tinuod, amahan. Dili makitaan ang maong singsing ni Ella kung dili patungod na ako. Unsa higi buhat nimo aron makita ni Ella ang singsing. Akong gitukmod si Ella dito sa manikin. Mao nga naguba ang usa manikin. Mao nga iyang nakita ng singsing. Pero amahan, ako ang nakaingon. Kay kun wa pa nako siya gitukmod sa manikin, dili gyud makita ng singsing. Di ba may punto man si Wilma amahan? Busa siya gid ang angay nga hatagan og bonus, di ba amahan? Ang akong giinon nga kung kinsa ang makakita sa singsing makakita, Wilma. Mao ang hatagan ko ng ingin mansyon. Pero, amahan! Kung mamugos ka nga ikaw ang nakaingon nga makitaan ang singsing, mahimo ka nang mupauli sa imong gigikanan, Wilma. Ha? Amahan, pero... Ay, dali na, Wilma. Ayaw na lang pamugos, ha? Kaya ikaw, nagtokmod naman ka. Niya, si Ila man ang nakakita singsing. Di man ikaw, ha? Busa, dali na. Dali na. Bakit nandun mo ang distorte ni Joel, Wilma? Bitaw, man. Si Ila ang nakakita sa singsing. O sa makagawas na kamo. Pero... Yan na mo, Paway. Hila mo di aman ni, oy! Sip-sip sad ka! Wilma, oy, dali na, oy! Dali na! Dali na, dali! Karon nga nakita na kining singsing, Eric. Mura man hinuog gikulbaan ko. Ngano naman sad? Mura bag ka, nagkaduol na tas katapusan. Ha? Unsa ibut mong ipasabot ang katapusan nga imong giingon Ella? Padong na ta nga magbuwag-buwag, Eric. Unsa? Hoy, Ella! Wilma. Ambi ka ng singsing. Kaya ako ang angayan nga musulob ni ana. Sorry, Wilma. Pero kung gusto ka nga kuhaon kining maong singsing sa kong tudlo, ingna si amahan. Kaya ako ning ihatag nimo, kung ipahatag ni amahan nimo. Wilma, sa magkagahi ay giniguo ng bayhana, oy! Ngita pang gikagubot, oy! Dali na! Unsa man ka? Dawatan na lang Wilma. Nga dili jud para nato kining mansyon. Otro sa ka, Eric. Ha? Magmahay ka. Nga ikaw ang nakasunod ining mansyon, Ella. Magmahay ka. Eh, dali na, oy! Ano pang gikagubot? Dali na! Dali ba? Dali na! Si Madam ang gitawag ni amahan. Unsa mo kahit tuyo ni amahan ni Madam? Doon host dito, sugo ka pa na ako. Kaula ang abogado. May abot na
ang atong gipaabot, Lili. Nakita na ang singsing. Sige. Ikaw mo sunod doon kay Estino. Kanusta man ako pa niyo ng imong abogado? Ugma sa bunda, ang siya maniod. Busa ang dami o maayong paniod ang abogado. Batuman doon ko, Estino. Og sige, ang upat ko ka manunod nga ugma sa hapon. Madawat na nila ang ilang mga bahay sa atong katikayunan. Di gyud ko mahimuta nga maghuna-una ini Joel. Ako man gyud ba? Ako gyud ang nakaingon nga nakita ng singsing. Saba di ay nagbalik-balik ka pag. Wa naman kay mahimo. Gud klaro kay sa sinultihan niya mahan nga si Ila gyud ang gusto niya nga magsulob niya antong maong singsing. Mahalon ra ba kayo ni sa akong tan-aw? Oh, natural, mahal ko to. Ipapangita ka tong amahan, kung di ba to mahal? Isang gawin. Nuguna, uy nga si Ila ang nakakita. Mas maayo pag ako na lang gibira ang manikin. Basig ako pang makakita sa singsing. Mao, anong gitok mode mo nimo? Uy. Talim tiyon, anak. Dili mahimong kalimtan sa dakong kasayon, madam. Madam, nga nang miduon man kanamo, ha? Panganda mong daan. Kay Ugba, basaho na ang last will and testament doon ko, Estino. Unsa? Ela, Eric. Madam, may isugo ka na mo ni Eric? Sulti lang, madam, kung unsa nang imong isugo na mo. Aron na, amo nang mauna nila. Wa ko isugo ninyo. Pahibawon ta lang mo nga ugma. Muanhi ang abogado ni Don Faustino. Ha? Madawat na ninyo ang inyong mga bahin ug mga adlaw. Mao ba, madam? Busa pangandam na lang kamong tanan. Oh, nganong kinahanglan man mangandam ni madam? Wa ta baybaw. Kung unsay sunod nga mahitabo og mga adlaw. Eric, nakita ni mas Madam Lily ang iyang mga mata. Oh, masok-anon ang iyang mga mata, Ela. May gitaguan sa Miss Madam Lily, Eric. Klaro kaayo. Ela, ato na lang siyang kalimtan. Ang atong pangandaman, mo ang pagbasa ugma sa abogado sa atong mga masunod. Eric, kulbaan man ko. Sa unsa? Sa sinultihan ni Madam Lily. Mura man og nagpaabot siya nga doon nagyumahitabo ugma. Bitaw, no? Mura siya doon na ibot ipasabot siyang ipanulti. Hapsay ra ka ugma ang pagbasa sa last will ni Amahan. Wa ko'y kasulti. Pero, magpaabot na sa may tabong ugma ang lawa. Ug ikaw, Ela. Unsay tag-an mo sa imong masunod ni Amahan? Doon na ka ba'y ginudahan? Wa, Eric. Dili maguguganahan nga maguna-huna nga mugudbayin na tahapit. Basta. Sa ako nang gisulti sa unahan. Magkontak kay ta, bisan ko magkabuwag-buwag na ta, Ela. Oo ba? Salamat. Uy! Lingkod sa kuno, be? Apit ako malibat si Sigig tanaw ni mo. Paso-paso da sa tubangan ako, ha? Dili lagi ko mahimutang nga maghuna-huna ugma. Nga basahan na ta sa atong masunod. Unsa gyud kay ipasunod ni Amahan nato, no? Ay, kulbaan sa tagapil ni mo, eh. Kon gamay ra gani ang ipasunod nako, moreklamo gyud ko. Kunya, makareklamo ka, ha? Nga di man nato na parhinti samahan. Igor man ang muhatag nato sa uban niyang katigayunan. Pero dili mahimo, oy. Nga mas dako sa ila og madawat. Oh, ato lang panahon. Ngano day, Eric? Ikaw di ay. Mudawat ra ka bisag usa ka ektarya lang ang ihatag ni Amahan nimo? Oo, ako'y mahimo niya na. Pero, doon ay laing paagi. Unsa man? Ako anong giplano. Kalma lang una. Ayaw kayo palabi sa imong ka-excited, okay? Ngano di ay? Wa ka maghinam-hinam nga mahibawon sa imong madawat, ha? Naginam-hinam lagi ko. Pero kung unsa man ang ihatag ni Amahan nato, wa na tayo mahimo, anak. Di ta makabalibad. Kabugnaw sa hangin din sa lawan. Ay, ugma, mahibaw na gitbikon unsay among masunod kikan kang Amahan. Mayo pating kalig magkalingaw kong vlog, oy. Hello, guys!
Ni ako karon sa dakong hawanan at tubangan sa mansyon. O kay bawo mo guys, ipakita na ko ninyo ang bonus na ko sa pagkakita ining singsing. Tcharan! Kakita mo ining singsing sa akong tadlo? Mauni ako nakitaan guys. Ug ka ng mansyon, kakita mo ang dakong mansyon? Ako na ko nung tag-iyaan. Pero, wa pala'y papel. Pero okay na. Guys, murag, dili tinuod, no? Doon na ko yung mansyon. Unsa kay maayo na kung buhaton ining maong mansyon, guys? Uy. Nag-inusara na lagi ka din mo. Guys, babay una, ha? Hangtod sa sunod higayon. Vlogger di ka? Gamay. Pero dili pa ko maka-live. Ako ning gitigom kay dili man gud pwede. Oh, mau ba? Kumusta naman si amahan? Natuog pa. Mau nga, ninaog ko ka diyo. Ella, may uyab na ka? Ha? Unsa man? Si Eric. Uyab na nimo? Dili uy. Ako rin ang best friend. Abi na ko. Uyab na nimo. Sikit mo kayo mo. Kuan, amigo rami. Sure ka? Amigo na mo? O, laki, amigo rami. Salamat kay wala masuko kung magsikit-sikit ko nimo. Si Manny, ang nurse ni Amahan, ug si Ella. Naa sa kasibo. Nagsulti. Please ko sa tawhanan ra. Eric? Sa gitan o nung res gawas? Wa man. Uy, ang nurse ug si Ella. Nagsultis kasibo. Pasagdi na sila. Nagsilos ka? Ha? Wa man. Klaro kay nagsilos ka eh. Pero wa kay bahimo. Kaya di mo na ni mo uyab sa Ella. Aon sa man? Tinuod ba? Nga dili ni mo uyab sa Ella? Dili. Suod lang higala. Kung mo na. Libre pa na isang manguyab ug lain. Klaro kay nagsilos ka. Ang kuna na lang. Wa lagi ko magselos. Kung nagsilos ka, padlugan ng nurse na ambisyoso. Ha? Tingalig baonhan ka. Gitawag na si Ella ni Amahan. Dili may mong makitaan ko na rin eh. Amahan, may tuyo ba kay nako? Don, niyan ako. Una mi si Ella, Manny. Sure, Don. Amahan, unsa may tuyo man ako? Gusto ko lang. Ikaw, pahimanguan. Bahin sa unsa man, amahan? Ayaw yun, hubuan. Ganang sing-sing. Asol sa imong todlo. Bisan sa pagkaligo. Unsa? Ganang maosing-sing ang muusap sa dagat sa imong kinabuhi, Ella. Amahan. Ayaw ipanulti sa uban. Kining akong panuton nimo. Ha? O sa kini kapanuton na dili nimo mahimong supaton, Ella.
Oo. Oo, amahan. Bisan tulwa na to. Ayaw doon ka na hugbo. Oo. Oo, amahan. Sige, magkalakaw ka na. Gabi inagid, Joel. Ugma, mauna ang adlaw. Sam ka, Wilma eh. Wa nagilaing soda ng utok mo? Ha? Ayaw pag minaot, oy. Naibaw ko, nga mausad na ang naa sa imong utok. Nagkuna-una sad ka kung unsay imong masunod ni amahan. O ako noon, okay ra mo ko ba? Kung ang iyang lapad nga kayutaan ang iyang hihatag na ko. Malakay ng yuta ron, no? Ako sad. Ako dayon ang ibaligya. Unya, musibat na dayon ko din he. Natuog na na eh. Oh, Unsa mo to? unsa to, oy? Mura Dunay magmayta. tao sa sala? Bitaw. Ah, May naniid ato. ha? No. Mingaw man ang sala. Hoy! Kinsa kang naniid na mo, ha? Eric! Gawas na lang diya sa imong kitaguan, Eric! Joel, wa may mitubag. Basin ang anino na sabni. Hoy! Joel, ayaw ko biyai ha. Kinsa man ka, ha? Nga niya sa sala? Hoy! Wa gimit tubag ni mo, Joel. Ang anino na ganda, Joel. Ay, mamatay na ko, Eni. Ilom, oy. Yabag ka man. Mamatay na noon ka? Nga, naaman ko, uban ni mo. Joel, adto na lang kumatog sa imong kwarto, ha? Ah, usa? Ang ano kang dili magiging ipahubo ni amahan kining singsing asul. Si amahan di ang naghatag ini mao singsing kang Arabella. Hain naman tong mga retrato ni Arabella. Oh, diha ito sa huna sa makina sa panahi na ko mabutang. Oh, ni Ara. Klaro, Kiada. Mapahiyumon kayo sa Arabella ining retrato sa gazebo. Pero, wa pa siya magsulob sa singsing ini. Pero, sa diri na siya sa makina maglingkod, may singsing na siya. Pero, magulanon iyang mga mata. Parehas mi gunahonag si Eric ini. May gikagulaan si Arabella, samtang nanahit siya. Kitsa marong nanuktok. Sana! Pagmata mo! Pagmata! Day. Oh, madam, sa iuhan ni mong namukaw eh. Panganda mo! Kaya nagpaingon na dinhi ang abogado ni Don Faustino. Oh, usa? Kung maura, basin masayo-sayo ang pagbasa sa Last Will and Testament ni Amahan. Paunay mahitabo ko ng adlaw. Busa panganda mong tanan. Okay. Joel, Oh, unsa to? Niya na pa ingon ang abogado? oh Wilma. Pirmaw ka na. Yes. Mahibaw na ginato karon kung unsay atong masunod. Naginam-inam kayo. Oh, sige na, pangandam na. Pangandam na. Kaya mo abot ang abogado. Kinahaglan nga hapsay ang inyong mga utok ng patubang niya karong adlaw. Oh, madam. Ikaw na ipukaw ni Ela. Ha? Kadungog ka. Ikaw na ipukaw ni Ela. Oh, naun sa mo siya. Dili mo siyang pukaw ni Ila nga. Doon naman unta ang kwarto ni Ila. Gaya sa nanaog sa duha, oy. Oh, sa pa, nagpagwapa pa to, nagpagwapo. Ni Ana mi. Oh, niya na na yun. Ayaw namin yung liba ka. Lano? Wow, oy. Pahag. Oy, pangaon ako mo. Kaya po, nagyaw-yaw. Madam, unsa mang orasa mo abot ang abogado? Napaingon na siya. Oh, okay. Ela, may bawaan ang ginato ron. Kung unsa ang atong masunod. Oh, niya ang abogado.
Bali pa yung pag-abot, attorney Ado. Salamat, Madam Lily. Lahos na lang sa attorney. Nagpaabot na ni mo si Don Faustino. Pero kung gusto kang magkape, lahos na lang sa kusina. Ito ako pa dito ay nangaon pa. Makikimamat lang ako sa mga manununod ni Don Faustino. Nabusog ka ba, Ella? Okay na ko. Dili mayong daghan ang kanaon. Nagatiman gid ay kasi imong figure, no? Ang akong half, ang akong giatiman ni Wilma. Og mahimo ba, itutok sa lain ng imong atensyon. Ako ra magipirmi nimo makitaan. Ilam na mo. May buntag. Hello, Attorney Ado. Nagkita na kita pag-usab. May pag-abot, Atty. Ado. Maayo man tingaling hatagan mi nimong idea, attorney, sa among masunod. Ay palabis kahinam, Wilma. Ikalig ba palaw ka? Madam Lily, unsay mapalaw, madam? Usahay, ang sobra na tong kahinam, magda og di malas atong kinabuhi. Ano nakasulti man ka, madam? Ayaw mo kabalaka. Karong adlaw, mahibaw na mo kung unsa ang inyong masunod. Attorney, pagkapiyo na. Ayaw na. Nagkape na ko. Sawa pa kumuanhi. Makiksulti lang una ko ni Don Faustino. Sige, Attorney. Ella, bisa mo kagkagwapa. Salamat, Attorney. Ako di ay attorney. Nanambo ko na. Oo. Ayaw lang palabi kay mawa ang imong kasik si Wilma. Sige, musakaw na ko sa as. Attorney, huwat sa, ihatod na ka. Permi na lang jud ikaw umakitan, Ella. Wa na lang jud ko ikwenta. Noon masabkon nga mas gwapa sa Ella kay nimo. Hilom! Utro ka diha, Irek. Wilma, kinunsan, guwapa man gid si Ila kay nimo. Dawatan lang guna. Hilom, oy. Sa mga Joel, hain man jud ka makapusta. Murag ni Bali naman hangin nimo. Ay, nimo Wilma, oy. Di lang ko gusto guan ba. Di lang ko gusto gubot sa unahon na karon kay basahan na ta sa atong masunod. Uy, Manny, niri ka sa silong? Oo, nagsulti pa sila si Don Faustino ang iyang abogado. Nag-meeting pa sila. Ikaw di ang makasunod ni ining mansion, Ella? Man ko no. Mao man ang saad ni amahan nga kung kinsa makita sa singsing, mao ang hatagan sa mansyon. Dako kining mong mansion, kinahanglan gigag daghang katabang sa pagmintinar ini. Oo. Nabaw ka na sa unin nimo? Wa pa. Nanawag na sa amahan. Kaming tanan ang gitawag. Ella, gitawag na ta ni amahan. Pero sayo pa man, diba? Dali na, Ella. Ikaw na, Ella. Anila una ko sa silong. Huwag ko ilabot sa inyong panagigom karon. Amahan, yan ang Amahan? Lingkod ka mo. Amahan, yan ang upat. Gikutasan lagi ka amahan. Attorney, okay ra ka ni sa amahan? Yang gusto nga karon na basahon ang iyang last will and testament. Pero gikutasan man siyag maayo. Dili masad siya amustulti, Ella. Unsa may sakit sa tiyan nimo? Nahibaw gid ka nga dili maayo ang gibati ni amahan. Dili kay ta magpalabis itong kahinam, oy. Maayo tingali nga papahuwayan ana nato sa amahan. Oy, Amahan, may piyong lika. Anong piyong ha? Una ko kaya. Okay. Atagan una nato higayon si Don Faustino nga mupahuway. Pero why mulakaw ninyo? Magsiya lang una ko, Attorney. Pwede ba? Sige. Wilma, pabuta ko diha. Ay pagsaba kay natugog siya man. Wa kay angay nga magbinuutan, Joel. Ain man ang nurse ni Don Faustino. Tuwa sa silong, Attorney. Nagpaabot lang nga mahumanta din eh. Adlaw nga among gipaabot. Kinahanglan kalmado lang ko kung magpada sa bisan unsa nga bati nga balita. Magsiat lang ko na. Nahinanok ng maayos, amahan. Sas! Unya na sabta ini mabastahan. Relax lang, Wilma. Total, maibaw manggid mo karong adlaw sa inyong mga madawat. Usa kalma lang. Mugawas una ko, attorney. May kuhaon lang ko sa kwarto. Sige, balik lang dayon mo. Malinawon kayong natuog si amahan. Oo, malinawon siya. Pero kita, naglain ng atong kabuhi sa kahinam. Mura raman tagibitin ini amahan, oy. Wilma, wa na tuyuan ni amahan, uy. Nga makatuog siya. Luya lang kit siya. Mao nga ingon anak gid ang mahitabo niya. Gamay na lang ang mga oras sa pagkabuhi ni Don Faustino. Uban ninyo, Ila. Musa, pahimusli ang pagkanaw. Ngano di, attorney? Sigurado na ka nga mamatay na ni si Don Faustino? Ang tanan, sa kamatayon paingon. O sa sitwasyon ni Don Faustino, klaro na kaayo. Gamay na lang ang oras sa iyang pagkabuhi ni Kalilan. Mao gani, nga kinahanglan mabasa na niya ang last will and testament. Kay kabiyaon ako ding kapita, uy. Wilma, naunsa man ka? Kawa ba na mo'y pagbati? Mas gihuna-una pa man nimo imong masunod kaysa naghatag nimo sa imong masunod? Ikaw, dili na ka maniguro, Ila. Kay klaro naman, nga ikaw ang makatag-iya ining mansion. Pero kami, wapamikibaw, kung unsay among masunod, day. Kalma na, kalma. Success. Siya ro wa makamata si Amahan ron. Kawas ako doy. Uy, nga ano ni? Suma ni? Di man maablib pultan ining si Silong.
Kinsa man ka nag-ali diya sa gawas pultahan, ha? Nga naman ni pultahan? Di man mabli? Hoy! Hoy! Kilig na. Di gid matuod ang pultahan. Hoy! Panuway! Abli ni pultahan! Panuway! Okay, mga ka-DJ, mga ka-listeners, din nila sa takotob, no? Og sonda ang lain pang sumpay ning sugilanon. Panugon. Ang salamat kayo, mga ka-DJ, mga ka-listeners, sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.